Kung ato ni Cebu. Gaan rin guys, makagawa kayo mga kailangan ni Jordan. Buli na lagi. Diaper. Sa mga bibiro na nagamit gabi eh. Basan pa naman. Yung panidlandaan o tubig. Pero makuwangan lagi siya kayo. Gamay lagi ang supply. Pagaling ay sterilize daan. Kailis na ko guys. Alas 7 na. Agatas ba na bata yan? Mga karong agba katos likod ra. Ito lagi gata sa katong diaper bag. Madong adlaw, mga kagahi. Low pitch na time hanggang tingag low pitch. Madong adlaw rin doon, alas 5 sa batag na. Brown out, naan sa pag-amo ang kurente dari mo, siga mo pang man. Wait, tarang tawag kay, pang pang. Madong galing kay nagamit, yung putong portable fan, itong gagmay, hindi pamalit sa Shopee kayo, guwapa, maghilag si Dalton. Ano sa ba, eh? Nag-search ko, daot ko no in GCP. Pero sa dilaman, isa doon na migbako ron kaya manglakaw mi guys, kaya check up na ron. Ato mistag bilaran, nagang check up kay kuan man. Every 2 to 3 weeks depende sa schedule sa doktor ug naa ba si Jaba sa kay in 2 to 3 weeks ja. Karon 3 weeks kay dapat 2 weeks man ja kay da man si Jay importante ang lakaw. So 3 weeks magkuha na pud mi unsa kuan dugo ang gipray nga anta ning normal na agang calcium level magkuha mig ionized calcium unja ja aga ang kuan pud ang lifetime nga maintenance adda kanang ning haom ra pud sa aho ang lawas ba nga na unja birthday malaging undoy das Domingo Martes man ron mukaon mi dito adto naman mi maniud to mangita mi og kanang disente pud ba nga kan-anan hindi pa lang yung sigram nagkaon fast food disinding kan anan ja mo na karon nga nagandam ko sa among bag kita ay ana sana kita mo dari bag dapat dia mo man tanig ang dadong bag katong ato ni Cebu gaan ra di guys makagawa kay mga kailangan na maingon uban nga di sila lagi mag-arsa-arsa pero gaan ra ni ang sanina ni Dalton kay halagi ang giandaman kay abi man madajun mi vitamins isang pangligo ay kay nagpalit pa po kog ingani nga gamay kanang mangla ko na Miss Family House ja kanay ganaon aron na ba kuno di mi ganahan mo uli nga aron makaligo gyapon siya kani mosquito patch kay nanay lamok mo nang gaduda ko diri na diaper hindi pang sudan ni karon kani ra mang dadaan kay mo guys bisag gamay ra na ang bayad di jud mahipos-hipos kay mga 1 week na magud ko ning balik na ko og trabaho. Balik na ko sa mga kwan. Kaya di pwede maghuhinutok ra ko kay na. Balik na mig work kay agamang mga bayronan kay wa man ning freeze. Hindi ako mag-freeze ra ko. Patay. Patay kay mga bayronan. Preso tada ni. Hindi maanay yung patay tagway sa man. Karang ipasuti Dalton dia. Jordan. Ay, katura lamang puwa kay birthday ng tatay. Para mura po, ano ba? Pag mauba. Aga mong plano guys, inig-check up na ho. Check up ang tiri ron, musakay si tiri na mo. Ag si Dalton, sila siyaya, Queen ang ibilin na to ila Mama Julie. Bahala ko sa Mama Julie dia. O mas Mama Julie dia ka nang extra magtugtrabaho. Ang extra trabaho sa Mama Julie. Lain dapat sa kung makadag, sininang Dalton manglakaw dito kaya. Marajag mulayas. Marajag mulayas o sa kabuan. Mask, magdag mask kay matong mig ospital. Mahadlok ko nang mawas pananaw ag bata kay maginaingana na, magrol-roll na mahagbang anja. Wa pa na gibutang hana. Sa una mo tong gibutang diri sa ug. Gibalhin na sa to kay bugawon ko sa ug dapat-datakan ko namo. Buli na lagi. Diaper. Sanitizer niya. Dapat sa mga bibiro na nagamit gabi eh. Mamana yung pangdadun. Basan pa naman. Magdakong bibiro ng kaning didi na sa danaho. Pero kanang night time dyan nga di sa mo didi na. Kanang didi rin sa danaho. Kanang okay agizang mood. Pero kanang fussy bitaw siya. Ngit ang bibiro. Busit siguro sa ang didi nga hinay mo agas pa.
Gusto niya siguro ka itong magsirit-sirit dyan. Ate, kung ano yung mga limpyo dito na mga Alvin. Salamat sa hang maninay Pearl. O maninay Andy kay tagaan ko nila na pag ganit ko makapanganak. Ilan akong giandaman o bibiron. Grabe lagi mga kuya o kaadyo ang mga maninoy. Kaslin ra ba tayo sila madunod ako. Aghang buhatan guys. Kini. Kaya kaya kasidlan namin nagdaan o tubig. Hananing panudlan daan o tubig. Distilled may ang ikuan sa diyang gatas. Sud sa bag, kaya rin magbiyahe mo yun. Sa mga Diyos, sa butangan na mag-milk. 5 ounce lang ibutang. Dapat kung siya sukli, ito itong sunod. Pero di siya mag-igit, or di siya magtubo. Na may iba may magtubo, kuno sa S26. Pag nasa jeep sila, o kanang timpla, kaya unahon nila butang mag-milk. Dapat unahon sa butang agatas. Agatas? Ito. Hindi ko nag-milk kay gatas ra. Karon to yun siguro ko. Pero at least nakarealize po ko nga sa job ang istorya. Aga ba nagtubo wag ilang bata sa formula kay. Butangan mo nilag milk daan. Dahil butangan og ganang tubig. Mana ang tubig na to gamay ra to. Kaya na sa milk dari. So ang tubig mabutang gamay na lang. So dapat og magtimpla ka. Unahan dyan mo tubig. Pag in 5 ounce daan. Kaya nagbutang og milk. May mo na ning 6. Unahan sa water. So, mo nang ini kagabi padung may manghigda. Ang mga bottle Delton pambutangan ada tubig kaya mga ado siya. Di man dyan hagabi pero makuwangan lagi siya kay gamay lagi ang supply. Naulianan siya ang supply pero dako nang pag-inang need. Mga ado na po siya. Mo na magandam ko ngani, magduog ko. Pat ang dagdag yung mga lalo na kaya malangan nila Mama Julie kaya kaya 4 ounce pang snacks ni dyan 5 ready na agad ang milk for Dalton na ako yung nabanta dyan guys ba sige dyan ko pangaut dyan ko nga niya gang tiil na nga samad na nagkinaw nagibutang. Wa, naman day gatas dahil to. Mas gaton? Wa na, oy, last na to. Palitan pala mas tagbik. Apot pala ginirin isang palis. Bugas po ko na rin yung ginamitan gabi kay kung limpyo, huwag mong bidaan na rin pamanigi, sterilize daan at tubig po yun, bawa po niya taon inuwan sa niya sabinan uy, ginutabangan kalimutan ko na rin, bugwak man lain magulgang gigamit nga kuan sponge sa kandang lain tig sabon ang mga kontaminate sa mga kinanan
Lisod na dyan manglayas guys, og na natay batang dan dali may nagingani bitaw nga wa ka nagpa-breastfeed kay daghan ka adyo mga dadun mga gamit ja magduda pag adyo kog pump kay magpump ko hapon ipadidi ni sa gamay ra ang makuha gyapon ipadidi ni jang isawot sa ijang formula na mixed feed na lagi ni Dalton kay unsa ang tamaan naging na may sitwasyon dito sa kapugeng. Si Dalton katulo ka upat raman mo didi sa kaadlaw tag 5 ka ounces unsa kay magdamo kog extra kay unsa kuno di mi makauli ingan na madyo nang na ako extra kay wala pagdang sterilizer. Kaya para na hamadyo pa magdag bibiron nga hinlo kaysa magduda na po sterilizer nga dako man to samot nga jud kabageud magmudtek lagi nang naong ni undoy lagi basta padung mi manglakaw kay ang daghana magajid daden magkabageud magajid mi basta manglayas mi kay sa una magani nga kami pangduha magkabageud na magani mi samot nagaron na ni bata na time sterilizer pero sagdi man enjoy man pud din taon pud ni natay bata. Kailis na ko guys, alas 7 na si Dalton natuog. Ag sila ready na pud sila. Mga gamit na. Pakadyan, magsakdyanan mi. Diyan, namiyas po ko, oy. Namiyas si Nina, oy. Kung sa magtukag tagbilaran. Ready na ta. Ang sa'yo, gusto ko ikaw rin mangibot? Agatas ba na bata yan dam mga arong agba katos likod ra. Ito lagi gata sa katong paper bag. Bikit ako gusa. Karoy. Huwag magkatuang bus.